Gikan sa 36 ka mga maanyag nga kandidata nga mirepresentar sa lain-laing dapit sa nasud, wala nagpaulahi ang pambato sa Misamis Oriental, human mitapos sa top 20 si Miss Natazha Vea Bautista. Dala-dala ang iyang adbokasiya mapasigarbuhon kining mirampa sa national stage atol sa Coronation Night sa Miss World Philippines 2022 niadtong Hunyo 25, 2022 nga nahitabo sa Mall of Asia Arena, Manila City. Sulod sa 36 ka mga kandidata nga giila isip exceptionally empowered Filipina, si candidate number 31 Vea Bautista human mipasok sa top 20. Gipangutana mahitungod na sa iyang adbokasiya nga ginganlan og Babae Bounce Back. Nagipunti nga labing mahinungdanon karong panahuna og kung unsa ang kinaiya nga sentro sa maong panlantaw. Tubag sab sa Kuyamis beauty nga resiliency kun pagkamaligon ang kinaiya nga maoy mo replika sa tanang misamis nun, labi na ang mga kababayin-an nga wala gayud nagpatarog luyo sa mga pagsulay ug hiusang makabarog aron mahimong ehemplo sa kadaghanan. I quote, "As an exceptionally empowered Filipina, I always remind myself to cherish Filipino values that define our identity of as a Filipino, and Babae Bounce Back touch our value of resilience against all odds, especially as women. We remain resilient against all odds, and I'm very proud to equip women in my advocacy. Thank you." Kadaogan nga makonsidera ang pagkapasok sa dalaga sa top 20 ug dako ang paglaom ni Miss Bautista nga daghan pang mga kalampusan ang matagamtaman sa probinsya, labi na sa natad sa pageantry. Ang kalampusan ni Miss Natazha Vea Bautista sa Mwph 2022 gikalipay pag-ayo ni Governor Bambi Imano nga sa susamang paagi mabantog pa og samot ang ngalan sa lalawigan ngadto na sa kalibutan lakip na sa international nga bahin nga mao iyang tinguha nga dili maundang bisan pa man sa iyang haduol na nga kasumaran sa siyam ka tuig isip amahan sa lalawigan. Kauban si Mark Anthony Parehas sa kamera, ako si Lambo Regina Namor Maygay alang sa Misor Balita.